pag-inunungay, karon iko na lang sa paghantong. Naunsa ka? Nagsuka-suka ka man? Gano'n ka? Natundawan natin yung kumadam ko yung wala ni kaso. Sana bang magsuka-suka? Sintomas lang nagsama. O sugaan na sila. Babdos ka? Sugaan! Maura man ay pagkiroon sa mabdo ang magsuka-suka. Sugaan, no? Sugaan! Sugaan! Babdos ka? Sugaan! Yan, trabaho. Ayuhan niyo mo sukahon ka, ha? Pananglit kita sa ikaduhang higayon, bubuson pag-asa sa gugmang tiunay. Handa pa ba ang kasing-kasing mo sa pagdawat sa gugma ko alang kanimo? Buktawan ta nunot sa panahon, kasinatian sa tunggugma, dala ang kahimatngon, ang kabilihon sa gugmata, kanunay paghahandumon, suloding dughan sa tanang panahon. Busa pinangga, ang binigayon ng gugma, ang pinigayon walang ang gugma, sa gipanupaan ka. walang tayo makalimot sa gipanupaan ka. Bugtawon unot sa panahon, kasinatian sa tunggugma, dala ang kahimatngon, ang kapilhon sa gugmata, kanunay paghahandumon, suloding dughan sa tanang panahon. Bugtawon ta nunot sa panahon, kasinatian sa tunggugma, dala ang kahimatngon, ang kabilhon sa gugmata, kanunay paghahandumon, suloding dughan